Sa kabukiran, nandito kami ngayon. Taon, uy sakit to. Pare guys long. Nandito na. Sa, Sayaw. oy sayaw. Pwede ba? Ano din mo ni? Pagkaran. Hindi, magdagan na po may kamuti para snacks. Karong hapon. Tayo naghakot og haloblak. Naghakot sila ng haloblak. Snack atong nangyakot og haloblak. Yeah, pangkisa. Kargado kag exercise dani. Tanawa guys Kanang sakaday. Day. Di ana sa mo ko nagdana ulit sa manok ug soft drinks. Di si tatay mo ko nagdana ng snacks. Napay soft drinks sa sakubag. Tanaw sa mama edit Majudit. Magkuha na lang ka, mag-labor sa pantalan. Bitaw joke. Arang ka kusgan sin ka pura bujag day. Kusgan ka pura bujag. Okay, nang-snack na sila. Ilang snack is na litson manok. Kamuti. Nalo. Kinsa na long? Oy. Timing kayo. Timing kayo mo. Ana sa antik pina ug sa angkol intis. Ante, dali ra sila. Ora sila manglaag dan. Ante. Ya sa antik pina di Timing nga ay. Timing jud kol. Dali naman te mga Maraming kay nangaon. ajong ay hapon. Kinsa ra imong kasulti? Ano lilwi ya? Oh, aray sa tuwa. Jay Pakals. Sino na? Titen. Ali ari ta Oh, Jay Jingjing. Dali na dari. Sakay na. Lobat na. Uy, Jay nagdujan sa Uy, mahog ka na, Lucas! Parang habuga. Balik ka ayo nga pag purumani mo mabalik gani kada na mo kita. Ginoo ko, haleluya. Dugam na. Nalilay si Hi! Hi guys, maadto mi sa may tubod. Di si babaw to aragbay sa ubos to Ari mi diri kay ang tubod among tan-awon. Tubod sa naughang sapa. Ay kawaja na Nagdagaliro ang auntie kay sidlag tubig. Nasa auntie gati ko sa sundang na Tininagas mix videos. Ang auntie na nagtikos og sundang. Mo jud ni ang kuan auntie no? Mo ni ang tubod jud mo ni na. Wah. Mo day jud ni. Dadi mag-ire. Kinsa? Dadi ko na mag-iring ng auntie. Pinalit ko na ni Za. Hi guys! Sa kabukiran, nandito kami ngayon. Sagdilaman, kanarang iring. Nindot kaya jog kuan. Bay niya, nanti na to Tasag bang lantaw na ni auntie no? Surat lagi ko auntie pag-abot. Nindot to ng badja. Pinturado na. Pagsud na di mga gamit. Okay, tana. Okay, magdadong namin sa among kaldero. Magdadong na kami sa among kaldero Kaldero Mga tawa siguro ng mga kuan. Para maot. Galing na kami sa ibabaw
Wita joke ito gara-gara atong Tagalog. Money guys, ito guys yung buhay ng kuan nasa nayon. Sa Sa bukid. alibis ng nayon. Bukid. Buhay sa Nay bukid. bagjang na arang kadagko. Grabing dagang bagjang. Jarang dagko ah. Hallelujah. Sadaya. Ako yun na. So ante. Nay, ganun single. Up in Jesus name. Jesus name. Hinay. Sagdila man, kanarang iring. Na nindot kaya jog kuan. Bay ni ah. Nanti na to ah. Taas agbang lantaw na ni ante no. Surat na ko ante pag abot. Luto nang badja. Pinturado na. Pagsad na na di mga gamit. Okay, tana. Okay. Okay, magdadong namin sa mga kaldero. Magdadong na kami sa mga kaldero eh. Kaldero eh. Mga tawa siguro ng mga kuan. Para maot. Gundang. Galing na kami sa ibabaw eh. Wita joke ito gara-gara atong Tagalog. Money guys, ito guys yung buhay ng kuan nasa nayon. Sa Sa bukid. alibis ng nayon. Bukid. Ako yun na. So ante. Nay, ganun single. Up in Jesus name. Jesus name. Hinay. Ay, mauda na ning anad. Moto ng tiro. Kamao di ka mo ami kung iro. Ako pa dyan yung taon po. Injong mga kusog, injong gi. Wita, dia pa sila dia. Di lalim pud paghakot ana no, arang bugata. Ulong, ay kaantay batang Marijin, agaw. Long na pa dito to? In taon pud oy. Salamat sa Ginoo kay nahuman nagajaghati ah. Maghaling na pud to siya. Baray ko to. Mo nilang promisyas. Nahuman nila arsa. Mo pa ilang kuan. Kaning pasalamat pud ah. Ilang pabugnaw sa kuto-kuto. Haya oy. To na siya kay driver siya. Ah. Dali. Antan sa mga case. Likas. Uy! Ay, kuya, wasawan dahil mo ni... Uncle Mok, uy! Wow! Sarabay. Ang gani. Suhuan ang Uncle Mok, kaning tabag hakot sa halublak. Ay! Di apa ning tabag, raba pulis. Mama Judith, hakot. Hala, uy! Tingapon kita puga, hakot. Magpasuho, lipod mo? Kaya nakamao ba mo sadya o kanta? Saya TikTok. Mura kay ng Philippines with. Kalit, kone, gata, sana ay? Hala, kaya arong madawat kasi walay ni kuya. Talent mo. Sayaw? Sayaw. Ay guys, salamat sa... Day, aday, kaya arong matagaan kang. Sadyaw na, day! Teng TikTok saya TikTok ni. May talent. Si tuwa ba nas kuan. Ali kay... Security guard ni kuan. Ning tabang itaw ni hakot, galuplak. Yeah, ang sa iingan. Agne, mone ang mga trabahante ni Along Mukoy. Toto. Sayaw. TikTok. Dali, sa man. Ang sa inday. Dali, kinaay, giipit sa kamay. Ali inday. Wow, inana. Dawata kini. Ah. Sayangon. Sayangon. Next. Siya pa linga. Mura naman lang ng 20. Linga. Mura lang ng 20, ha? Ato na tindahan. Sayaw Lucas. O, dali, kas. Madlock siguro sa masajaw. Kararas kuan. Di ka ganahan tagaan, dali. Name mo. Yan dilog. Sayaw. Oy, sayaw. Wow! Nganong wa mo sayaw?
Pastilan mo saja bukalong. Lalong. Kincara. Ay! 100. 20 minus 20 ra. Ala, uy. Sunod. Next. Uy, balik ka. Say talent. Kanta kay puro man sayaw. Dali, Long. Balik na. Wa pa. Puro man sayaw. Kanta na po. Libon sila dari. Kayo kanta. Dali. Kanta sajaw. Dali, Long. Kay di ay gipit sa kamot ni Uncle Mungkoy. Sajaw. Kanta ko no, karon kanta. Ina manguhag. Alimatok. Talent. Wow, 50 gyapon. Wa mo sayaw? Ese kana. Ya, pero Long. Katungan di sa pag-arsalong? Bo na saya. Sa arsalong? Uy, sakit to. Pare guys long. Nabitaw na. Pero daan na yan na. Oh, magani sa mga asa mga bugat. Ginuog na ba? Hallelujah. Hindi. Hilama na ko te. Ha? Hilama suway. Ano na mabugan? Ginoo ko. Incredible Hulk. Ano Long? Luisin po ng mga baga. Ano na ilang baga? Barangay. Uy. Batar ba ning agaw mi Regine na may ang ugit sur. Kato si ja bata ni tiya dulu ya. May ang man. Tari ka puli ako doy. Ikaw puli. Haloy nalingaw sa ibo ko sa mga bata Long. Pag maraton nalingaw ang mga bata, unja nakasapi pud sila.